malipayon mo karong gabi, unta mag-enjoy mo karong gabi, o kami sa munisipyo, sa gobyerno nato sa lungsod sa Laak. Usa ka termino sa dibabawon alang sa panaghiusa sa tribo o panaghiusa sa kultura nga tukma sa gisalamin nga tinuig nga festival o kapistahan. Kini naghiusa sa lain-laing mga tribo sa atong lungsod. Dagang salamat! Akong ikagarantiya na ang among lungsod sa Laak, atong lungsod sa Laak, gusto kog limpyo, hapsay, o ikagarantiya na ako kung musuroy mo sa among lungsod, safe ang atong lungsod sa Laak. Pasalamat kang Honorable Mayor Haniboy S. Libuangan sa iyang programa sa Gwapong Serbisyo. Samot na ani sa kaning paghatag niya og kanang serbisyo karaban sa ISP, kaning pagpahatag niya og karaban sa ISP. Salamat ko kay ato our Municipal Mayor, Honorable Mark Anthony S. Libuangan nga iyang gihatag nga opportunity karon sa amuang sa makakuha og free student permit. So daghan kaayong salamat Mayor sa opportunity nga imong gihatag. Nagpasidungog sa madasigon nga cultural nga tradisyon sa mga lumad, pinaagi sa pagpakita sa traditional nga musika, kahulugan ug mahinungdanon niini nga elemento sa kasaysayan pagkatawo sa lungsod sa Laak. Lungsod, mas secure, mas safe, o mas gwapo ang atong serbisyo.
pasalamat nga niabot ang programang mayor nga naay libreng kasal. Congratulations sa inyong tanan. Malipayon ko karong adlaw kay ako mauni ang akong first wedding ceremony sa Tribal Wedding sa Kahimunan Festival. Salamat kay ninyong tanan. Paningkamot ko, paniguro ko na ang pondo sa lungsod sa Laak, ang pondo sa atong gobyerno, mahatag sa inyo nga gwapo ang serbisyo. Dungog sa atong mga kabatanunan nga nagpadayag sa ilang kahanas, talento ug katahong isip tinuod nga mga hiyas sa atong lungsod. Kabaguhan sa atong lungsod. Hayag na, mas hayag, mas gwapo, mas tindog, mas safe. Salamat kayo sa inyong tanan nga niduyog mo, nianhigid mo, niselebrar sa atong kahimunan. Palakpakan nato atong mga lumad. Congratulations sa tuwang ika-15 Kahimunan Festival sa Laak. Palakpakan na to ang Diyos ni ini. Mga igsoon, mingon ko nga ihalat to nga pasalamat
Kaya nasayo kita nga grabe ang grasya o panalangin nga gibuk-buk niya kanatong mga lumad. Sunod tuig ang Kahimunan Festival, ato pang paninduton, ato pang pagwapuhon, ato pang ibungga og mayo para ni sa inyuhang tanan.